Hi ka mga nice people, di ami diri sa New Plus sa Ubaybay City, Leyte, kauban sa akong bana nag-date ni. Nag-date tawa. Nagdit. Ano may feelings anang mag-date? May istorya. Awang istorya di ay. Istorya. Istorya. Yun sa may itong istoryahan gubat. Ay, Unsa man? Ang atong kagahapon. ang atong kagahapon. Unsa man pagsugod sa atong kagahapon? Sige. Ako, Ako, ikaw. Sa putong dito sa una. Unsa, ako hingtug-an na, wa pa gani nakainom og kanang tuba tug-an naman sa ijang pagkasaputon. Unsa? Sa putong dito sa una. Nya, Iwan, nawag tahan to ang akong mga pan. Akong ibang tiradahan. unsa? Wa na kay laing choice. Wala ang choice. Ako na lang ang imong gipili. Oh, di, ang imong mga kaban, na-apply ko. Oh, nang-apply pud ka sa nang-apply pud ka sa akong kauban. Oo, Unsa, pagkahuman? wala ganun. Waman din. Dito doon gani kung masilo. Unsa? Hindi. Ako hingtug-an na hingtug-an na siya sa ijang hingtug-an na siya, hingtug-an na. Ang sanabod. Ang sanabod. Tapos kaya ang hindi gusto, pabisita o naman po ko. Ayala. Unsa? Pabisita mo ko. Yung ko na, palihalaman yung gihapunta. Sa Osaka, pan, akong pangaplayan sa una. Unsa? Pabisitaon ko. Unsa? Tao ba yung nagsalain? Lugar? Magtaban dai mo. Oo. Burag magtaban. Oo, mo nagtaban. Unsa? Ang di lagi kalugar. Mura di mo magtaban. Oo. Sa ba po di ay ka nga hagdon kag gihagad noon ka og taban wa ka mo sugot. Ngano wa man ka mo sugot nga magtabanon ka. Di ko. Di man ko yung pagkatao. Very good. I'm not like that. Ay wala tay. Unsa mo mura kang nakainom na ka og tuba. Kung ilang style, I am not like that. Di ka gusto nga Di ko magtabi-tabi lagi. giplanuhan na noong kang tabanon kanila wa kang sugot. Ikaw naman gani mo igihagad. Di mo gana na taban-taban. Balita na yung pasatan sa kabadiya. Gusto ko ba bundesliga? Ikaw mag Salvador El Mundo. Oo. Na. Ang palitan nga. Ako, ang uban ko nito nga, wako manangit nanay. Hindi. Masalbado, hindi mundo ko. Ang sa tugingon shotgun may red ka. Oo. Kay naana day unod ang Oo, naanalisod. nanda day so. Oo. Nya kay nabuutan naman karon. Oo. Madyo unta kuno madyo unta day imo tong nadajon kay kanang madato na mo. Daghan mo og kwarta. Sa naman na. Dati lagi yan. Pangutana. Mabugo sa kwan. Pangutana nganong makaingon man nga kanang madato mo nga. Wa man pud si Jay. Pareha man pud may pobre. Oo. Oh, di mao ra gihapon sitwasyon. Oo, lagi. Nganong nga daghan unta kuno ka kwarta kung maupat to imong nadajon. Diya kay pareha ra man pud na pobre. Hindi kay lagi kay ang akong ikon kay ang kanta man ni Max Urban. Unsa man? Ngayon nga. Sa Murag ako burang idili. Di. Si kanan, ang akong naminyuan. Resulta kini sa akong kapilian. Naman di ay kay total ang ikaduha imo naman sigurado. Ikaduha ba nga? Ikatulo.
Katulad na ito nga, kamagwangan. Tapos kamagwangan. Wala kay tugan ka.